Oh, hing lapos. Kaya hing join. Sugat. Wow. Wow, nindot oh. Castillo. Masya ditay. Castillo. Kato man nindot. Grabe kita buang ki guys. Tungod na lang may pinilya. Ayaw diha, diri. Bilang David. Kaya agiana na diha sa Taas. Ayo, delikado. Tara nga dahil. aw na aw, apil mo na siya diha. Oh, mo din yung grupo. Mana koordinator. Ah. Puratag mga kuan ay. Ya, ako na. Ya, mungkin kalaman ng bahay bulgol pasti sambahan kali ano ba? Kana mo ba motor pwede na diha kamay lang.